jacket siya. Iya ba? Kanyang pants. Wala ko niya. Bigas. Bigas na ko. Yung manginan mo ito yung nagawas. Mga dala sa kailan mo. Hindi ka ba nga? Ang gano'n mo gano'n yan. Ang balibo mo gano'n. Kung gano'n matulog. Within 8 hours din ka matulog. Sabi lang di po ka matulog. Active ka. Active po ka na naman. Manginan. Yung may gus hangin eh. Di mo magbugnaw. Abli pa siya. Ano siya sir? Kanang kapat ka sa imo ni balay-balay sa pasmus-puso. Hindi na matando. Kadugan mo. Magpiso ka na. Una mo pili sa puso. Kadugan. Ang tao, masing kaligog hapong gabi. Makaparalyze ha. Una hinungdang ano na yung mga paralyze. Kanang makasak. Ino na may advantage. Dugay pa po. At least dugay pa sa no. Aw. Magkaroon pa ganun na tandog ng kubo. Hello? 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 Hello, may hapon. Yeah. Saan kayo na siya? Unsa na siya? Ito na yung bana. Saan kayo? Dali na siya tambalay. Ha? Sakit di kapon? Yan ba na? Ah.
Eh, dali ram lagi. Para mo. Oh. Kau na mong ilaga ang bitin, muris daw. Ano, wala mo dito doon. Sige doon sa paminaw kung sa to. Masa mo sila kapul? Iya. Sapa, kaya dato ada data mo mata. Ano?
ano siguro, orange o. Wala din lang parte. Ganun. Ayan, mangita. Ay pagbasa ron sir han. Ya karon og ugma di sa tamaligo ha. Makay masuk ko di kaligo. Tama. Ah. So mo ko ang ligo. Yay. Ya karon lang kay mahilap. Kahagok ka ganina sir. Hmm? Kahagok ka. Hindi. Nagkuratan.
Ayun na, medyas, jogging pants, jacket. And guys, thank you for watching my YouTube channel, guys. This is Eric here, out of Video City. Merry Christmas! Advance Happy New Year. Bye-bye!